kay kanagong kamatuoran og tagu-taguan nimo na. Mugawas gyud na. Labi na karon mahigala nga ni ana ning social media. Way matago rong panahon na. Mo viral dayon ka kung sa magaling. Na bitaw si Andy Byron day. Sus na viral oy. Tan-aw ana bitawng concert mga higala. Kauban ang iyang HR manager. Dito, tan-aw minyo man din dako ni. Og dili pa ni minyo okay ra. Kusgakos ba sa dito mga higala sa iyang HR manager. Sus. Kiss cam ka ni bawaan. Nasakspan yun. Unsa may mga kanta kining kuan band nga kuan? Unsa ning band ay? Nakasito kasama nakasito ini. Mga rock kuan eh. Ha? Sikat kay ini nga kuan. Oh. Sakpan oy. Mo lagi na ro mga panahon na mga higala nga. Dai, kana video na unsa ba na sakspan mahinoon pidat. Naahatog ka kuan si ang CEO mga higala sa kininiang astronomer nga kumpanya. Astilan. Wagi asong makumkum na mga panahon na lagi. Oh, ne may grad, di ka malikayan na. Kini mo international marites ni. Sabi ni usahay god mo na kamo magtantanaw mo na mga basketball sa NBA, mga bisag basketball sa PBA, kana mga concert pakalitan ko ng kamera nga kana ba lang focus ang kamera nimo. Nya natunong na karon imong kauban lahi nya imong gakos-gakos. Kiskam ba? Kini po mga kameraman po ni Kiskam, tuyuon po nila makita ng mga gwapa makita dito, Idol Clint. Na mga gwapa, na mga kuan, mafocus kahat. Nya, gakos-gakos ka na babae. Mamunay tabo niya, gakos-gakos sa HR manager. Sus, nakita sa kamera, oh. Kita sa kamera, pagkita sa kamera, duko man sa sikwan. Na iyahay masagpang, diningon ang katotoang ilang lead sa ilang band ba tunay nga, either kini, mauwawon lang yun, or mura doon ay affair ng duha. Si Chris Martin, ang ilang vocalist, mama, napasiog na rin kiskam. Sus, naon sa pagkahitabuan. Saxpan ko noon. Mura ni sag icebreaker day during sa dagko nga mga event, no? I-focus na nila sa couples o niya, hagito nila nga mag-kiss. Kung tinuod yun nga couple sila. May nana. Kaning pagkahitabu abidang disgrasyaha. Masa may mga kanta ini. Nga mas Jan, may nag-chat na ko. Jan, good morning mo Jan. Si Jan Ray Anticamara Redoblado. Yellow. Makunin sikat anong kanta ha. Masa man ang Yellow? Masa na nga kanta? Katunang kuan, ikaw Clint, kamaw ka ng kanta ha, Yellow? Si kasamang Kisos Minya, green na may inamuhan. Di mabakak ro mga panahon na oy. Kining social media lagi pagkakita may galap viral na yon. Ginoo ko. No? Mo ni mga panghitabo ron mga sukit tig paminaw nga porbida. Dili ka kumpiyansahan gyud. Ha? Ni mga panahon na mahigala na kiss ka mga sukit tig paminaw porbida. Ha? So kuan siya. Sa maning kuan ha. Daghan man siya mga songs di ay kining maong banda. Ako nang kuan na sa mga higala kay unsa man iya mga kuan. Kiskaman mga kigalaan sa daan ini ang nagkuan. Mingon si kining Byron Megala nga way sa kuan ang sadaan ini katutuang kamera nga nung gipa focus. Ay taning kalakiha. Ya. Kini mo kong babae, ane? Kuha ni siya, kanana ang si Andy Byron, minyo. Unya, kini manggod si Kuan,
kining Coldplay concert. Adto ni mahigalang Wednesday, ato na ni malakbitan na Ginoon. Ay, unsa man ni nga. Software ko company. Nya CEO siya. Si Andy Byron, CEO sa AI Startup Astronomer. Unya ang iya mga higalang gikauban dito kini si Christine Cabot nya mao ang ilang HR. Ang ilang mga higalang kuan kini gong naghimo gud og Coldplay, ang ilang lead singer nga si Chris Martin nagjoke-joke pa man gud ni mahigala. Niining maong Coldplay concert. Unya human gi kiss cam dayon. Kini mga kamera gi focus na kuan ba sus na mo naigo sa kamera. Askang di malasa ginoon mga sukitig paminaw, no? So, ang problema ani kay kung pareha pa unta sa single, kining babae nga si Kuanday at in fairness sa babae, si Christine ang babae, no? Kuan ni sa divorce ni siya. So, wala na legal impediment siyang part. But ang problema, kini si Andy Byron, kay minyo man, diha ng problema, diha ng laay. Kaya naulitaw pa ni, madara siguro ang inana. So, na-issue na noon karon ang ethics ba sa trabahoan o kining infidelity nga naitabo. Hamas may kinas may kida, beto sa istorya ko gamay sa may kay HR man sa may kay. Nabas boy kay pod, pareha man sa. HR man sa may kay us boy kay. Nakaagig panarbahog HR. Kasi boy kay dugay man ang HR pila ka tuig nga HR ka boy kay. Og ikaw may kay asa man sila. Ato sa imbitarong kadali diri kay unsa man ning kalakiha, ato ning kuanon idol may kay unsa may imong ikatambag aning kalakiha ron, ha? Sa mga Ale, papilon ta idol Mikey kay sweeto ni mahigalas kwan. Mo ni sweeto ini mga inaning kwan. Atong sagulan og international marites lang ni ha, karong mga buntaga. Total sabado man ron, ha? Atong issue seryoso kayo, namatay mahigala ni si Juan Paulo Tantuco. Sagol-sagulan talang ginagmay sad nga marites gamay, international marites. Idol Mikey, okay ba ka Idol Mikey? Good morning nimo. Maayong buntag, Attorney Rufilo, sa tanan na itong mga suking tigpaminaw. Abi na kong imo kong gimbitar para mo kanta sa yellow. Asa man sa Idol Boyke? Kanang nagkusina sa Aya Famigi ka na Attorney Rufilo. Nya naman tay event pod. So mo na nga ato pong giadto dito sa gawas nga bahin. Nabisi Idol Boyke. Kini sa Idol Boyke, dugay pila ka tuig na ng HR Idol. Tara eh. Tara, dali Idol Boyke. Diri. Diri. Okay, ato kistoryahon. Kay lingaw kay ni siya nga hisgutanan na Attorney Rufil, ilabi na nga kana bitaw nga maghisgot at pagluib. Oh, bebe. Sus, kani mga loyal ba ding mga DJ sa IFM Attorney Rufil. So, di ba, Idol Boyki, magbisa Idol Boyki. Ari sa ta, marites sa taga gamay. Ini international marites man eh. Boyki o gamay ki, ikaw Boyki pila ka tuig ka ng HR? Duha ka pin attorney. Duha ka tuig. Kini Boyki graduar ni og BA Psychology UP, University of the Philippines. Kini si Mikey graduar sa ni og BA Psychology Cebu Normal University. Pulos si HR. Kini Boyki nakaagi ni HR. Pero yang cooling man sa radio ba? Masalingaw sa radio. Mo na ron. Si Mikey pod mao po ni. HR po si Mikey. No? So kini nasakpan ng HR man ni Mikey. Ayo pagkuyog-kuyog ko na. Diba, Attorney Rufil, ang HR ba og mga CEO, duol ra ba yun ni? Duol gyud. Kay mo ba na mo konsulta ba yan Attorney Rufil? Konsulta nga. Gusto man itong dagan sa kuan. Delikadog mga yabo ning atong kompanya, no? Yo, mauna kay yabo ni. Kamay lang ha, atong pagtagad ni Miguel marites tagamay. Si Mikey o si Boyki, atong paminaon ron may. Kining mga klase, kining Coldplay mahigala nga banda naka-aris Pilipinas ani di ay. Naka-tour ni di. Natong last year. Ako nakakita kog banda nga kanang mga international kuan katong nga Celine Dion, nagkatan-aw gi ko kay pita. Ganahan sa ko ng mga music ni kuan mga kantang Celine Dion. Unsa pa to uban kana sa ilo supply Boyki, no? Katong na mga kanta katibitaw sa kuan. Katibitaw
Kinsa nagkanta ng kwanday nga si Atty. Dalawang po ingon ito, nan o tapil kay tiguang na naman sila ba sila nakabalik, ha? Naman aming tanan kami sa mong law office una, ha? Sa 20 law office. Kada bitaw ang kwanday kanang na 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 ta na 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 ano bitaw sa nang kwan ikaw nang liar gani kanang sa C80 or sa kwan murag karaan nan to karan na wagtang na magning lyrics gani nako ato na agi katawa mga kaigsunan so naka-arig sibo tan-aw ta kana mga religious pod kana kan dunmuin ganahan kay kon mga kantaha no tan-aw kana pila ko tan-aw na mga concert dunmuin pero katong kang Celine Dion sa Manila nakakita ko to kay kon man ganahan gyud ko na magkantang Celine Dion pero kini mga inaning Coldplay nag-concert ni kanang bag-o dito mga higala sa Boston. So daghay nananaw dito. Indot pa ni kamo boy kay Mikey, kamo mo FM be. Unsa man nila mga kanta di ay ngano sikat ni ngano nag-concert na dito pati daghanang tao na naginoon. Asa mga ipakuan ko no gamay names be. Kadaghan kay tao names ana ba kay konda? Ang ilang concert pati magkadaghan ng tao ani. Pati bagaa sa tao mahigala unya. Sa kabaga nga tao sila gyud may na-focus kamera. Di agyo ka kaingon wag yung asong makumkum yung tingali da. Skam di malasa skam. Pero hindi malasa yun, no? Kini ba si Idol Mikey o Idol Boy Kay, unsa man ning Coldplay nga banda? Unsa man ning bandahan? Ano sikat man sila kayo? Unsa man ilang kantaan nila? Boy Kay o Mikey? Usa gini sila ka rock band attorney. Rock band? Unya, British gikan man ni sa London. Okay. No nga banda unya taud-taud na ni attorney murag 1990s 1997 nga So banda. nag-abot pa ni sa katong mga Queens di ay? Mga pero medyo mas bata-bata sila gamay. Mas attorney bata-bata. Rafil. Pero Oo. katong Queens na sikat pa kayo, no? Ayo attorney ay daghang sila magkanta. Freddie Mercury. Kana. Ngilingigag yung kanta. Nakakita ka ato iyang salida, Boy Kay? Pero attorney Oh, Rafil. nindot kayo, no? Grabe kanindot. Usay ka kuan ka sa iyang mga music ana, usay mag-uul sa kag-apil niya no. Nga grabe day pud ba? Nya do na sa iyang mga kuan nindot sa story ba ya? No? Tong Queens nga kuan. Ngilingig kayo niya. Kuan to meaning to primero to iyang kanta bitaw sa to iyang kanta nga nang pinakasikat kana bitaw. Mama, just kill a man. Bohemian Rhapsody. Bohemian Rhapsody, oh. Ingiga. Ato lang kanta-kantahan gamay para igo-igo nga mawa ni bagyo. So, kini siya, o gato i-compare sa kwan, kini ni ang Queens, manghod-manghod ni sila. Manghod-manghod. Pero ang ilang kategory, ang ilang kasikat mo mao? Rock. Yes, attorney Rafil. Oh, lima ka 65,000 audience god. Dito sa Arenas, Boston. Lima ka, dinanak kadaghang tao, no, niya ni kiss cam, ikaw pag ginaigo, hasta ni malasa. So, mo ni siyang mga kanta. Naka-play ba mo sa Yes, FM? attorney Rafil. Kanang mga kanta nila nga The Scientist, Yellow, Fix You, no mo na yung mga top siguro of mine, no? Di man lang na ito ma-play go, dili ko kay badlong tas mita, no? Pero attorney Ba't Rafil. play? Unsa may tuno na ba kanang yellow? Unsa na? Patay. Wa na marag mga kanta na gitaan ni Attorney Rufil. Ang chorus ani Attorney Rufil nga makahinomdom gyud ato mga kaigsunan diri is chorus Idol Boyki. Yeah, Unsa chorus gito na. Boyki asa man ta dapit Boyki? Atong pasadton to mga kaigsunan nang anong magkanta-kanta mi diri actually tinuoray lang. Alanganin kay kog tingog pero usahay god tungod ining mita nga mabadlong manguta. Oh, atong ipatukar sa unang patukar mi ko pero badlongon tani mita at pag-uso na ning atong social media ba. Tinuod. So pasayloan lang mi ninyo o magkanta-kanta mi ginagmay diri. Total anyway, gahapon bagyo, nakanta-kanta ko din hunong uwan. Pero sa may tuno ning yelo. Ang mga kanta ning Coldplay Attorney Rufil maskin karong panahon na grabe gihapon ni sila kasikat kung maghisgot tag yellow Attorney Rufil mo ni tono. Yes, sige na. Sige ko na to Mikey kanang Sige, dungan-dungan na to Mikey. Sige na. Ano di kay klaro mayabag ba? Sige. Look at the stars, look how they shine for you in everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you and all the things you do, and it was called Yellow. Chorus na Mikey. Sige, chorus na ka. Sige, 3, 2, this is your skin. Sige. Sige. 3, 2, go. Your skin, oh yeah, your skin and bones turn into something beautiful, and you know
You know I love you so. Mikey. So mo nila mga kanta. Mo na. So kamo sa FM sige mo play po na ni. Yes, Attorney Rufil. Requested ba ni Attorney? Mga top kani gid ako manumduman nila kaning Yellow, sa Scientist, Fix You. Fix You. Fix you. Mo na yung mga kanta nila nga kuan. Yeah, daghan pa gid sila. Actually, sige po sila release Attorney Rufil. Oh. In fact, nani sa collaboration Attorney Rufil kay ang K-pop grabe man sa kini ka-hot diri sa Pilipinas. So nani sila collaboration with BTS. Oo. So inana ilang fandom. Unsa may equivalent ani nga banda sa Pilipinas nga sikat-sikat pag kuno highway kay kanang ato lang kuno diri. Mo na Apo Hiking Society nana. Ang murag medyo- sa ilang panahon. Kung rock Attorney mga Eraserheads, Eraserheads? Oh. Pagkinana gamay nga Katong unsa pa kanang Eraserheads nga pay Parokyan Edgar, parokya ni Igga. Sponge Cola. Sponge Cola, O sa ato diri sa Bisaya mga Pailom. Nana, pwede Attorney. Unsa pa to Philo, sa katong- Missing Philemon. Missing Philemon, nana. Kay rock man ilahang tirada. Oh, sa to nga misimo aduna ko'y nabantayan. Nausab na ang akong sinuryaan. May sagol ng in English like whatever and well. So kaya na kauyab og sige. Ito boy kilay. Missing Philemon. Mo na ato bang ikon-kuan ba nga. So dili pa sa ato mga Missing Philemon eh. Or mga Pailom nana. Nana, Attorney. Or Eraserheads, Nana, no? Attorney. Kuan gid sikat-sikat gid sa international ni ila mo ni nga kuan. Coldplay. Pastilan okay, arita sa isgutanan. Pag abot na tong ato daghan ang tao no? Ang kadaghan tao na iskanan gyud sila. Duha ka isyu, ang infidelity o kanang sa trabahoan. Mo na ako mong gipatawag nga gipamalihog mo na kog ari kay si Boyke HR duha ka tuig, ikaw pod Mikey HR sad ka. Unsa man ning ani be? Sa dili pa arita sa kanang mga pagbudhi bitaw uban pa ba no? O ingon ta kini ni ang sa isip HR ka mong Boyke ug Mikey inaning inaning mga masakpan ni mga inani no ug ulitaw dalaga ng madara tingali. Marada. O naman po iba na policy nga di gyud pwede no. No free love, Attorney. No na No mga free love. company nana. Pero kung o di lang lagi minta minyo, okay ra gyud. Unsa may imong comment anay Mikey? Sa tinuod lang Attorney Rufil, kanang nara magunay konsiderasyon sa kompanya no kay syempre kana bang maghisgutag gugma-gugma Attorney Rufil na uban nga kana bang mohatag og konsiderasyon i-transfer baron og laing department. May nana Attorney Rufil. Sa inyong kumpanya ka ikaw HR unsa may inyong gihimo di man malikayan nga kadugayan bitaw ninyo permiro nagkaila kauban tag trabaho sumura bag sa nadugay ning kauban trabaho unya labi na dunay mga problema karon gitabangan ka na so nya nadugay mo kaila na ka tumayo ning kuan na o nya may ni og kuan ana no so, Sagad, ngara naman na magsugod Attorney Rufil, no? Oo. Kanina magtudlo ni mo ikaw masipyat, no? Oo, Bagkat-on ka, onboarding, no? Oo. Unya, maayo mo tudlo ni mo, so nagiuban, ma-in love din Attorney Rufil. oh inani on siya da may kay ana no nya kadugayan mo murag mo pitik imong kuan kasing-kasing kadugayan Nakatun na ginuon sa bigod natin. oh nagkat-on ka ina na so sa company ninyo sa may pamagi og naay magka-uyab na kasuway mo ko ang company sa una nga dili pwedeng uyab kay naay mga problema dito unya madaan ninyo diri sa trabahoan no pero ang uban sad di man nakalikayan ana unsa may sa inyo Mikey Ang concern gud ana Attorney Rufil, dili lang ingon nga kung magkalalis-lalis mo madadi tos trabahoan kanag yung conflict of interest Attorney Rufil nga sa panahon nga magdesisyon ka kay namang gid mga problema nga mahitabo sa pagpanarbaho Attorney Rufil, simba ko og magka-problema ning usa ibutang talang imuhang nakarelasyon dira sulod basin og ang imuhang pagdesisyon Attorney Rufil maimpluwensyahan na. So kung maghisgot pud tag ibutang talang promotion baron Attorney Rufil. So nanay pabor-pabor nga mahitabo so ma-defeat na ang purpose nga unta i-assess ang performance og klaro. Apan tungod kay nalang bigit ang kasing-kasing. Dili na siya fair, ya no? ang lahi nga performance may gi-assess So mo na conflict of interest Attorney Rufil. Nay ubang mga kompanya kay pipila naman sa kompanya nga ako nasudlan Attorney Rufil. Nay uban nga naragitay konsiderasyon kay kana laging tao raman sa gyud ta ang ato tao kasing-kasing mo pitik man gyud. So nay ubang mga departamento basta managlahi lang Attorney Rufil dili bitaw ibutang talang anang HR baron mo nya HR officer pud imong ikauyab-uyab. So ibalhin baron tong usa sa laing department kay basta nga di lang sila magkauban. Pero sa uban sang kompanya Attorney Rufil depende sa gipirmahan sa kontrata
batas sa ilang code of discipline kanang work ethics and conduct Attorney Rofil. Depende silang giparamahan, depende sa kanang mandato sa kompanya nagiuban nga mo terminate gyud sa ilang mga empleyado. Kay tungod pinirmahan man, sinabutan man, o ni acknowledge ka nga nakasabot ka sa polisiya pero nahigugma ka man, kung nasayod ka nga sayop na di mo gibuhat may pag mag-una na lang kag resign kaysa mataktak ka sa trabahuan. No, pero kapila na sad ko nakadawatan na Attorney Rofil kanang istorya sa kabit-kabit pero ang kabit naapod sa gawas. Ang kompanya mismo di na sad kahilabot ana, Di na, no, kay kay Thomas tungod Lain. daaman sa gawas. So kanang nay mga muadto nga mga asawa nga muana nga uy kanang inyong kuan nag-uyab-uyab diri sa inyong mauna. Wa na gyud be hands off gyud ni ana Attorney Rofil. Ngadto na sila na mo ipa-file og kaso. Ngadto gyud formal gyud nga complaint, no. Pero magkauyab lang niya nga pareha way legal impediments, pareha mga single way problema. Why problema? So nalay mga konsiderasyon ng kompanya ana Attorney Rofil. Pero ang usa single ang usa minyo, ngara na gyud magsugod. medyo problema gyud gamay. Di gyud gamay, mo dito dako gyud. Ikaw boy kasi mo naagian nga kuan dili na ko itugan nimo nga kumpanya nga na HR ka sa una. Unsa may imong naagian nakaagi ka ng no free love or okay ra pero isabot lang unsa mayo? Attorney Rufil sa ako ang mga experiences sa una apil gid na sa akong orientation sa mga tao. Kay food company man to unya lakip gid na gumikan kay sa gingon idol Mike ang interest mo gid attorney. No kay simba ko poor performance kay abi kay lablaban mo duha sa imo na lang agak-agakon. Papasaron. Imbes nga imong dutan ang fairness sa imong pagtratar sa mga trabahante kay love man na may gugma so ang bias Attorney Rufil ba. So mao gid na ang amo ang kultura dito sa among company nga no free love gyud. Nga di gyud ka pwede mag-uyab-uyab or maskin pagani mga single Attorney Rufil kinahanglan nga naagyoy pwede nga mo exit ninyo sa company kay again ang reason ana kay simba ko og kana bang ibutang talang magsabot-sabot mo example usa mo ka outlet niya puro mo kahira so wata kay mo nagkuyab-uyab dai mo idol Mikey Ang sabot-sabot konsumo na dito Sky. Kahira mo pa niya. Ato ning kuno kay edit tatlo niya. Pero kani unique ning ilano kay CEO niya ang HR mo gi kasnabot. Dako jug chance sa Attorney Rofil. Oy kay kahibaw ka kani bitaw mga startup companies kana mga ginagmay daghan mga VA companies nga nagsugod diri sa Pilipinas sa Attorney Rofil niya sagad ra ba mga tag-iyan nga mga afam ra ba? Mga afam. Unya syempre ang ilag yung saligan nga kanang kung maghisgot tag mga legal implications sa Attorney Rofil, syempre ang mga HR officers good kay kita gyud nasayod sa mga pamaagi, mga balaod nun para nga maprotektaran ang pagdako sa ilang kompanya. So possible gyud nga sa sigig kinonsultaan nay siguro Attorney Rofil nakidhatan gyud ay. Nakidhatan gyud Pitik yung kasing. Ngano man na may king ang kadugayan ninyo kuyog no usay murag ma konjo ka usahay nga murag ma tandog ka usahay gyud. Bisan permiro og wa to permiro ba? Mura lagwa ba nya kuan? ang proximity attorney. No, mabitan na sa mo palayo mo kung Mikey attorney. Mao gyud. Attorney Rufil no kanang kapalaran gid attorney kay maskin ang linya sa katong vocalist pag ingon nga di ba ni paspas kay sila nagkatibuag sa siya nga uy murag kung sabi sa uy mura man lagi mo og nang dayon kay namoy laing affair so murag nauwaw mo or naamoy affair ana mo yung linya sa Coldplay nauwaw ka kay pag kiss cam sila man nakita. Sila nakita. Nya pagkakita ang reaction man duko man dayon si kuan si Andy Byron. Nya ang babae po ni kuan sad tago so nakaingon ang katong si Martin ba to? Either mauwawon gyud mo or do na mo'y affair. Yeah, na-appeal na ba po sa character attorney katong tapad nga babay? Kaya katong tapad nga babay, same company man Mikey. So, usahay ba, kana bang naay mga kabit-kabit niya, naay nakahibaw, kita mo sa sayog, makahibaw, tadi ganahan nga tolerate. Wait nga mangin labot. Ingon ba nga, katog yung bayhana sad, tolerate sa saan ang duha. Sus, Ginoo. Na may usahing kibaw ka, pero piyong lasa ka. Ilam po na, kahit personal man. Samot nag ang tag-iya sa kompanya ang gisgutan, no? Samot na. Di ka ganahan mataktak. Kang di malasa, no? So, inani nga mga kuan, purbida, maka, kuan yun, ginagi panahon yun nga kuan. Manang tanaw ka di concert, Mikey.
Ligay patakag kuyog na lang yun. Muna ra ba ni ang trend karon Attorney Rofil kay Ah. maskin sa kanang mga concert nga mga sayaw-sayaw bitaw Attorney Rofil ang trend karon dili sad kiss cam pero ang cam mismo Attorney Rofil is spot on siya sa katong mga dancer niya musayaw sila inigtukar so mo na trend karon so kaning kiss cam naa naman ni daan kanang mga duwas basket fan man sa Ball. sa audience sa football Oh. ngadto makita ang mga couples Attorney Rofil so ikaw nga mo participate ana nga mga activities sayod na gyud ka nga ma-expose sa gyud imong identity. So, pero kisam sa nagto attorney, kay git biya Oh. Mikey. Lagi. So, wag gid sila gadaw attorney nga moabot nila ang kamera. Di ba kahagday nagsugo ato nga accomplice attorney? Kasi no? Ngano nagkakusgakos mo to sila? Oy? Lami ra makagatas-gatas sa attorney Rafil. Pwede man ko anan. Wara magpina Titanic. Kanang sweet man kayo? Kani mga babae attorney ganahan ba nagaksundikan sa luyo. Oh, ago. Para Mikey. Wow! So ang ato ini, ato lang sigurong kato mga nanarbaho ron o mga kuan na pero di lang lagi promo lagi na. Doon yung kumpanya nga di mo sugot nga mag-uyab-uyab sa company. Relasyon. Doon na po uban nga kung magkauyab man galing sa company ibalig lang department. Padi lagi sa kuyog. No? Bata ka na isugot na tag single. Pero og minyo ang usa-usa dili, medyo lahi gyud. Tinuod. No? So, og maohong gali na minyo ang usa dili, da eto lang pahimanon nga di na pwede. Nya kung pwede ay nagsaba. Ayo lang yung tanaw concert. Kaya mo tanaw mo ng concert ayaw yung gakos-gakos. Bitaw. Sige, Idol Boy K, Idol Mikey, inyong mga panahom, ining mga panghitabo karon. Mo lang gid attorney Rafil no, wa joy kanang salapi nga kanabit ay kabaylo aning kalinaw sa kinabuhi para sa mga minyo karon again choose to be loyal, choose to be faithful kay mo gid na kalinaw sa kinabuhi mo gyud kanang priceless no. Kung ugaling na minyo na or naa kay karelasyon, work on sa relationship nga unsaon pag naay hanghang gamay attorney Rufil ba. Kay basig usay sa kadugay mapulan manginana common ra magid siguro. Wala lang giingon Mikey nga dili man taghigugma kada adlaw pero pilion nato ang tao kada adlaw. Kana. Di ba? Mo biya na nas kanta Mikey. Oo. Di ba attorney nga di man na may panahon nga di gid siya lovable, lagod kaniya. Pero kinahanglan imo sang pilion sa matag adlaw. Kantong kanta ni Ang sa TJ to, Mikey, Materdi o sample, Kizing Mikey. hanggang sa huling Ah. palagi. Salamat kay attorney Rufil. Ako si Boy King. Ako si Mikey, Tatak. RMN. Okay.